Okay mga gwaps, nalapunta sa akong channel mga gwaps o welcome kaninyong tanan. O ang atong ipakita karon ang among Ubayon Lone Ball. Okay, ang starting point nato mga gwaps dinhi sa akong payag. Mao ni dinhi ta magsugod og padugdog dito sa kadagatan adtod ngadto sa kabukiran. Okay, akong ipakita ninyo kung sa kanindot ang among barangay. Bisag ani kagamay pero adung daghan nga talan-awon nga malingaw mo labi na sa ato dapit sa kabukiran o karon atong ipakita ninyo mga kagwaps o si ilit akong hinagbo. Okay mga kagwaps, atong hinahinayan adto sa hinahinay tag adto sa dayugdog sa amo ang beach, among Ubayon Beach. Okay ani ay karaan nga balay dugay na gani balay gamay pa ko niya na ni apag-abot na mo diri. Gamay pa ko, grade 1 na ni dire. Okay, ang tiyayan is Tidoro si Pintes. Okay, ito ta sa paidod dayog og kari dire sa mga silingan. Kailam na nakutanan mo ni ka Virgilio. Ang Virgilio si Pintes gyapon ni siya. O dito na pod sa kaning dire sa kang Maria Luis o ngadto kang Saldi. O mga kailan ako ni tanan. Okay, mga gwaps, ari na punta sa Dungguan gwaps. Ipakita na ko ninyo unsa kanindot among barangay bisag inaani ni kagamay. Okay. Tana, balikon ninyo. Malingaw tang tanan sa pagtan-aw sa mga talan-awon. Ginagmay lang pero yayay nga pagkagamay ng mga talan-awon sa among Ubayon. Okay. Okay, mga gwaps, akong ipakita ninyo sa ubos o padayog-log kalire. Okay, kaning dapit, kaning hagdan ani minumdum ko ani sa akong close friend nga si Sixto sa Turinas. Sekretary pa siya ani, siya ay nagpaluyo ani nga mahimo ning hagdan-hagdan dire. O pinanguluhan sa among pinalanggang kapitan na sa una nga si Constancio si Pintes na amahan sa among kagawad karon nga si Sulit si Pintes. Ligo kong kasmit Survey ba? Okay. Muna mo ang baybayon. Ako ni siya nag-ukoy pa, dating lagi. Napoy liti. Liti? Samar liti. May kuan na may hang kuan dia opisina dia. Ya pre naman lagi ni sa isang opisina. Wali ka mo magkita ra man limdugay. Mauli to. Ito ang gulit ko. Luna naman kuno ka kibaw naman to. Si Jamay gasulti nga manager na kuno ka sa Pantalan. Di kuno kadunggo, di kuno kabondunggo ang barko way pirma nimo. Ya. Kuyawa dito classmate ahong Kurat ni ka dai. kuan nga. Dia, kuyaw di na dai. Kuyaw na oy. Di kadunggo barko nag di kuan. Di pirmahan. Hello. Digot ani do. Unas lagi ba man dito tao pa ni? Ha? Unas man lagi adlaw. Hindi to. Katong atang kuhan. Wa mamaradyon sa may mga unay mga comments nila uban. Awan. Itong renew na to. Do. Ang sao man nga may pandemic. Okay mga kwars, mao ni amo ang dungguan nga limpyo og nindot og langoy-langoyan labi nagtaob. Naay nga ligo ani ron ako ipakita ninyo. Akong amigo nga si Perlito ilang pagos way laing pinakagwapo aniya tanawan ninyo. Ako classmate gwapo. Mao ni kinagwapuhan sa bayon kuha jag masa. Na Perlito ilang pagos parinti ni Juan ni dengan sa mo ni gobernador do. Kaya suso ipasa suso lagi ni muna. Vlog ni do. Na kay Juan na kay singala anang Juan. Oh, koy kuan. kaya lami aling bakhaw dari pwede ni gamag kamalig do anang tunga do. Malindot kayo pwesto.
Tumalis ka ba? O kuan ni dinhi og taob piting lamian di ba? Pagdalo na ko. Oh. Ya, diri. Kana diha ko na kay lami mo nagpisto kay tin-awon ko na do. Adira oh, lami adi ay. Dira guys, adira mga kagwapo, mga gwapo, gwapa. Mga gwaps dira. Mao ni din hili ay lami ninduta di pisto di bas po do. Gwapo hali bantur kay. Okay mga kagwaps, so tanawan yung lindot kamong wala pa kay diri. Pwede mo mali diri oh, mingaw way tao ka lang malumingo din daghan tingali. Kay magdaghang mga ligo magdagbugsay malabay bay. Oh, saka to do. Saka do. Okay. O mo ni akong kasmit nga gwapo sa bayon. Ilog tanong ilog. Okay. Okay, kat gwaps, mga gwaps ka. Okay, kat na siya. Kita nyo lindot ta di diri. Ug taob ni lindot kayo ni abot ng tubig aning kuando. Ilog ta sundi ha. Abot ng tubig ani sakata. Ilog, dinan ilog. Da. Si Pero, nindot diri anhile sila bantul kay. Kinapay sira ako amigo. Pay sira dili ko kapil kay ako may kakulak taga picture aga video. Sorry guys nga gwaps nga mga gwaps nga di ko ka apil gwaps. Ko. Wala tay ba? Sunod pulutan dinhi pamutang na to. Sunod dire. Wala tay baon na ni. Wala baon. Karon pa kanya ni? Kurpo kanina. Apoy kusina. Ada pulong, di lugar ganong sugbaan. Wala tay sugba ni. Susuro ta sa ubayon niya, sakop sa ubayon ni nga kuan area. Ato ni sa ubayon. Okay, may request na ko nga i-appeal ang ubayon gud sa vlog. Mo ni akong isugdan karon nga ato ni shout out na ako na Hunas lang ni, timing lang hunas. Ramsey akong kinugos ngayon sa wala siya kanhig ubayon dugay na to sa Davao. Mo nga i-vlog niya ang ubayon. Kini Ram, mauna ni Ram. Yun ay kung classmate mo kay lagani mong silingan po ni. Okay. Sa taga Davao. Mo ni. Pistong balhin na po mi sila ato tas pikas do na atong kita do. Si. Okay. Okay, ikaw na. I-appeal ko be. Ayaw lang ko maot mo kung naong. Ayaw ulisin mo. Dito la. Okay, naog. Tanawa dito ang view. Diri ka ari ko. Diri. Ang view nindot Ato naog sagdan. Wala pa sira. Safety pa mga bata ani Og kuan ni hunas og taob ni perting dako tubig ani. Lami gali kaliguan sa hunas man kayo ron. Pero di malapok ni dapita kay bus. Mo ni tawag lag secret. Mao ba ni ali pa ni mao na pa mga sekreto ani mo uban. Kani si usapan ni sa mga sekreto. Nga inyong makita karon nga naibaw-an ninyo. Okay guys, bali mi gwaps mga gwaps gabali mi sa pikas kay napa pa lain didto. Okay. Mong dungguan o tawag ana sa kuan nga sa toy kuan sa dungguan do. Sa in English ug dungguan. Kanang ikaw may taga pantalan, ikaw may head sa kuan port, fish port. Okay, ready. Ready. Amo na yung fish port. Dugaya mo answer ako ang manis. Okay. Sa mga ingana nilo. Oni kaduhang kaliguanan nga sekreto. Okay guys. Guys, nga mga gwaps. Mao ni sekretong liguanan. Taob ni kini na. Bahas po ng ubos Matay lag yung dipili niya. Okay. Yang ikatulo didto. Primero tong atong ganiha. Oni kaduha atong sakao ni ron. Unsa kay gamug na himuan ni no nindot kayo. Kugihan gyud mga tao sa bayon ba. Himuan gyud nila nindot nga pisto ang mga liguay. Banto kay daghan mang labay diri sa muang bay. Labyanan man mo may kasada pa dong sa highway. Okay, mga kagwaps. Mga gwaps na ikaduha niya. Lain na po ni way atop lang ni. Ito gani harap na pa atop do. Ay tado. Dira di. Dali kay ikaw may ikaw may model ha dito. Okay mo ni kaduha. Tikam sa kare.
Ako may sakata ko dia. Kaya ikatulor ka. Okay guys, sakata guys. Sakata aning lisod maghagda no. Giya silbing klukuan din ni. Gi-close dai. Okay na hagdanan pa doon sa taas. Ato na nililion kay matuto si katulo. Kaduha niya, ka komportable na mabuta sa taas. Okay. Pay mga lingkuranan. Okay. Okay. Yan, guwapong pisto. Ito, taob ni mabot may liriyang dagat saog. Unas na ron. Pero nindot ang ubos kay guys kay di kwan bus dili lapok. Okay, ang napay lingkuranan din hili sila. Kita na ko ngay magposa nga ligo. Okay, facing to Sandingan Island. Kita pa dito Kabilaw. Ano? Panggangan. Okay, mulaog na ko guys kaya ito kasi katulo. Kung look po ni guys kaya matanaw akong mga kahigalaan sa Davao. Okay, itag naog. Mo ni hagdan guys. Stairway to down. Okay. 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 Mga guwaps, mo ni katulo. Mo na akong amigo taga Pantalan sa International Port sa Katagbakan Transshipment International Transshipment Port nga naa sa Loon Bohol. Siya mo igamani siya. Ay, yung manage na. Si Perlito Rilang Pagos, ang among classmate ni Engineer Joseph Sibilio sa Cagayan, tong contractor dito nga dako po to Branggo Bata. Ug niani ta kay insusita ning ilang kuno lindot kayo. Lindot kayo diri hagdan diri dapay abuhan guys. Kagwap mga guwaps. Facing to Sandingan Island, International Transshipment Port Katagbakan ug Panggangan Island. Klaro kayo ni. Og diri lami po lang ilang kuan. Di malapok og taob ni perting lang abot ko na sa abot sahog na kita ko ni sa picture sa nangaligo. Ilang i-post. Okay. Kanindota kayo ako malipay nang gito akong anak ko na limutan kay request siya nga ubayon ipa vlog kay tan-aw siya kan dugay na siya kauli sa Mindanao. Ingon man tungto sa Manila og sa Mindanao og sa laing nasod pwede na muli diri ali mo mangligo way bayad pre niya mga ginama sa mga parokyano sa Ubayon Loon Bohol guys. Guwaps mga guwaps. Okay, makita nimo. Napahimo on din napay speakers pero ang karamo ni nauna og himo tingalin niya magi. Ilang giusog kay nga guba na. Napoy mo tungaan ni kay napoy plano tingalin ning lain. Pero daghan ni. Tapos na atbang Sandingan na po ilang mga beaches diya nga sekreto kung secret beach mo ni gauna diya nga naingay ani nga lami itong nila hapon prihan. Okay diya mo naog na si Juan. Manager Perlito Rilang Pagos. Akong classmate kanhi. Okay mo niya akong kauban. Wala may bawon ba? Mag-ingon siya backup sunod mo anhi kami si Engineer Joseph Sibilio ang mga amigo. Kami diri mag-reunion. Anhi ta mag-reunion do. Dinhi ba? Sud mo ta dinhi ba? Okay guys, mga guwaps, ato may speakers guwaps. Sorry na po mi. Kung nindot ni diri, na extension diri. Niya po diri, kaliguan dito, nindot. Sam-sam gali, taob lami na taob. Labi na karon hunas okay raman gyapon. Di man yung lapok ko, na abuhan, sugbaanan, dako ang kwan, area ni. Og diri ko ni. Okay, ako mo apil po mga kagwaps kaya na api ako kasi tuo mong wakuan ako lang nang i-voice over okay. Wala. Okay, yan ako diri. Okay, mula mo ta guys, guwaps. Puha din ang area din niyo kay. Lapad ka sa. Yan hindot bahas pa gyud. Kaling kay naguba. Naguba diri ang una tingin hinimo do. Mo ni unang hinimo ila, Ay ilat ni plano ani mo ni utro. Mo mling na una sa una kita am kuan ni lami man ni payabuhan diri. Lapad ni. Pero naguba kay. Naguba mi madugay. Ha? Kana? Napo ni daghang area din nga. Kabutangan. Pero okay naman tingay ni sa mga taga DNR do. Kay wa man ni may naon sa may pangmutol nila nga kanang parte sa Bakhaw yan mo. Wag pamutol mga guwaps yan mo ipamutol dili ta kontra sa DNR tingali ani. Di ko labot ani sila naman pero ay ko naman ko ga siya tan libro dito mo gyud ako nga makita nila pero sa akong pagtan-aw okay problema ni kay may namuto man pamutulan nila.
siguro ipang tungtong nila ito huli na mi sa among area nga kaliguanan sport sa Ubayon Loan Bohol pero napay daghan tingay dito mo ni kaumbay do mo ni kaumbay no Umbay Beach ni mo ni tawag nag Umbay Beach daghang nindot kayo ko do ay daan kami diri kayo kung ka diri nay daan nga nindot agian bas nga bato-bato nga way lapok. Okay guys, okay mga guwaps. Okay guys, mo ni ang last ikalima last na atong picturean pero napailain pero wala na ato tiwason na napon. Okay guys, lami po do kinindot po sa taas na abuhan sakatan pwede video na to. Ang ilang mao ni ang papel nga akuan passport nila anay agi padung sa uban nga kuan pero kanimo ni nandul-duol sa passport sa ilang passport. Okay sa taas nindot po day hinihinay ta kay murag karang-karaan na nila. Okay na yabuhan diri dagat. Okay, fishing yapon ni sa Highland of Sandingan. Okay, pero nasuod lang sa Bakawan. Okay guys. Okay. Okay nami guys, nindot ni sa Bakaw nindot diri sa among dapit sa Ubayon kung bisita mo. Welcome mo diri sa amo. Mao ni ang among agyanan padung pauli. Way hasol kay lami ang agyanan mura po kalsada kalsada nga naigi butang bus. Daan na siya. Himuan pog daan para ngadto sa kaliguanan o gusto ka magawas dito na pihunasan mangilhas ka dinhi na pwede kang litob dito kung gusto kang mga suwaki bubog to dito dire diha except para bubogan o mga inason anilikad saang sa kung saan imong ganahan puniton diha magkugi lang. Okay guys, pauliin mi guys ug atangi sunod guys kay napatay ipakita nyo guys dire sa Ubayon ito pa sa kabukiran guys daghan ko ipakita din ninyo guys nga nakalimtan nako ni ayo ka naka-advise ang ako ang anakon nga ninong ang Ubayon siguro og vlog kay na diha ang lami nga talan-awon. Okay guys, atong i-continue ni guys puhon ako man ani kadto na po ang uban nga talan-awon dito sa kabukiran sa Ubayon guys. Okay, thank you very much and thank you for watching my channel. Okay.